Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andok ko, sige, inama to. SED Panyawan Health Testimonies. O karon na niya lang sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Renan, ipalubong na kuno ang haya ni Senyorita Fanny. Ha? Kinsay nagsulti? Sila si Sir Felipe ug Ma'am Esperanza. Ipalubong na kuno. Kay nahasol na sila og maayo tungod itong babae nga batig na Unsa? Nabalaka sila. Nga tingalig unsa pa'y buhaton itong babayhana. Kay wa man gyud mo hunong. Sige magpakita. Unya, sige og paila nga siya kuno si Senyorita Fanny. O kanang naa sa sud sa lungon, dili na mao. Nadlok sila nga tingalig doon ang mga kauban tong babayhana. Unya, ilogon hinuon ang haya ni Senyorita. Kanus amo ko na ilubong. Basta ingon si Sir, sa labing madaling panahon.
silang akong haya. Di ka makapugong. Kay ilubong mangyud ng minatay. Dili ko patay, buhi ko! Si Fanny ang namatay. Ako si Fanny! Dili ikaw si Fanny. Ikaw si Panyang. Oh. Dili na lagi ka angayan nga tao gunog Fanny. Ngilad na ang imong panaguhay. Mas angayan ka ng tao gunog Panyang. Ikaw mismo nahibaw nga ako si Fanny. Kay ikaw ang nagmugna ini. Gilamat ni mo ang mga tao. Tukali ko tinuod. Kinsa magandang naa sa lungon. Kinsa na babae nga parehas na kugnaw nga gihaya. Bani siya sa saging. Unsa? Mao ka na. Bani sa saging ka nang nasa sud sa lungon. Apan bisan sultihan mo pa sila, way mo tuo ka nimo. Patay ka na alang sa tanan. Og ilubong na ang patayng lawas ni Fanny. Pugngan ko sila. O sige, buhata kung may mahimo ka pa. Maayong mangita kag tarong nga imong ikasulob, kay dili ko ganaang makigatubang nimo. Lain kayo kang tan-awon. Dunay tabon nga jacket ang ibabaw sa imong lawas. Pero ang ubos bakante. Pangitaglaing ikasulob. Asa ako mangita? Huwag ko'y laing gamit. Ang akong sinina niya, hugaw na kaayo. Gisio na gani oh. Pangita, dool sa mga tao og magpakiluoy ka. Unsa? Kung makamao kang magpaubos, kung makamao kang magpakiluoy, doon na ko'y maluoy nimo. Ako? Magpakiluoy ko? Ug ang tanang tao nga nagpuyos among yuta, among mga saop. Unya magpakiluoy ko? Ha! Nungka! Kanang payaga. Madagang mga sinina sa babae kagyayay sa gawas. Oy, ila man ining payat ni Alma. Oh, kuhaon ko ng tanan. Hutdon ko nagkuha. Mga pati ining sininaawi, mga baratuhod. Pero bahala na, wa ko'y laing kapilian. Dadon ko ning tanan. Hoy! Unsa man na? Oh, hoy, nakitaan ko. Magdali ko. Magpalayo ko gikan din eh. Ay! Hoy! Kawatan! Kawatan! Gikawatan ako mga sinina! Tabang mo! Tabang mo! May kawatan! Dali kawatan, oy! Tabangin mo ninyo! Nausa ka? Ay! Dali kawatan, lando, babae! Ha? Gikawatan ako mga sinina nga gihayay sa gawas! Gugta to ninyo! Dali lang kayo! Tugog-tug! Lado! Ang samsa niya tabo! Lang mo? Kuan, Rinan, ang babae ba nga batikag naong? Nangawat na sad. Gikawat ang mga sinina ni Alma. Unsa? Kinahalang madakpan to babae hana. Pabuang-buang to, pero tinod kawatan to. Ato to ipanod sa pa. Mga sinira na magkikikawat. Pasag dito. Mga bagong sinina rinan! Mga bagotong akong sinina! Pinanggag ito na ako mga sinina, oy! Ipadakop ka itong kawatan na to! Pasag din na lang to. Usa pasagdan! Bagoton ako mga sinina rinan! Magkapalit kapag lain na to. Pasag din na lang. May lang to nga magkatabang niya. Gamay ra to. Usap ka Rinan. Mula pa manukas kawatan. Usaman. Kung sabo ka to, Lando, usap ka. Kamay rin gikawat ron pero kung pasagdan sa susunod ana, dagko na kayang kawaton ana. Sige, padali mo. Pagitaon itong babae. Ato itong itambog sa ba. Dahil mo. Dahil mo. Lando! Masuko ko ninyo! Kung pasakitan niyo ang babae!
Renan! Yan ako'y magamit ng mga sinina. Makailis-ilis na ko ini. Manawat ka! Gipunan mo ang imong sabo sa mapunan usap ang imong silot. Sed Alert! Sed Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo lang hitungag ikan karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Gusto man ako sa kugon, ako yun ako sa ibang nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasi man mo ra baba mang kompos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murag normal gyud ako panghina. Hi mi San Juan, buka na fiso bonibanda mo rin. Health Testimonies. Mosamot ang imong pag-anto sa imong gibuhat. Mosamot ang kangilad sa imong naong. Pasagti ko. Ayaw ko hilabti ko na siya kung puhaton. Pahawa, be! Palayo na ko! Ika'y pahawa, kaya ako'y tag-iya ining langob. Oh. Ako ang tag-iya ining dapit nga imong gipuy-an. Bitipon ka lang din, he. O kung dili kaganahan ako, lakaw gawas. Pangitaglaing imong Pinoy-anan. Timan why nindot nga kausaban sa imong kinabuhi kung magpadayon ka sa imong kangilan. Kanangilad mong batasan, musamot pagnudod kanimo sa kaalautan. Pahala kang tiguang nga ka! Leche! Pasagdirin niyo siya. Niya to makita na to. Sa una, katong gigugod na to siya. Ako siya nakita nga dito mo suot sa akong kakayan si babaw. Sa lasang. Kuyaw na kung musuot na ta dito. Pasagdirin siya. Gamay na kito yung gikawat. Magkasahala mo. Kung hindi siya pasakitan. Tay para good. Ano pwede man kang laban at babaeng batignaong rinan? Pirmi na nimong buhaton. Kung magkagubo ta, kaya doon na buhaton nga di maayo itong babayhana. Ikaw may mo dipinsa to niya, nga naman. Naluoy ko ito babayan. Unsa? Uwa siya sa maayo pang huna-una. Busa. Angay siyang kaluyan lando. Angay siyang tabangan. Karoon na natong hapon ilubong ang patay lawas sa among kanak. Sir. Misamot kasamok ang among hunahuna tungod yan tong babae nga ngiladog naong. Nagsigig pa ilang nga siya si Fanny. Sir, huwag mo ko magtuo nga maghimong daotan ng babayan na. Doon nalating nito yung sakit sa utok. Hasol kayong hunahuna o rinan. Nasamtang gihaya si Fanny, doon ay magsigig pa ilang nga buhi siya. Busa ato na lang siya ipalubong. Gawas pa. Busa mo tang bation na mong kaguol ni Esper nga magsigig lagsudong sa haya sa amo kanak. Busa sige, pangandam na mo.
musugot nga ilubong nila akong haya. Pugngan ko sila. Ay, sus! Sige lang gihapon kag kurat-kurat. Huwag yung kapul At doon ko sila. Dili ko musugot nga ilubong nila ang haya. Kay bani ra man kato sa saging. Wa kay mahimo. Nining adlaw, hingpit ka ng malimtan sa tanan. Lakip na sa imong mga ginikanan. Dili ko musugot! Mahimong mausab ang imong kinabuhi kung makahimo kag maayong buhat. May paglaom pa aron mausab pa ang dagan sa imong kinabuhi. Maghimo ka og mga dalaygong buhat. Unsaon? Unsa akong buhaton aron makalingkawas ko ining giingon mong silot? Sultihi ko! Kanang buhat nga gikan sa imong kasing-kasing. Kanang makaayo sa imong isikaingon. O dili sa imong kaugalingon. Ha? Ilubong na yun ka, Senyorita Fanny. Wa na, Senyorita, nga atong gimahal. Bisag batek batasan, bisag maldita sa tanang maldita. Pero way kaluoy na tong mga saop. Bisag musukol sa iyang ginikanan, manungo pa gani usay. Pero atong yapong gimahal. Adios! Minghaon minimo. Kay mahal ka na mo, ay batasan nga Senyorita Pane. Basagdi ko ninyo, basagdi ko ninyo. Basagdi ko. Nagpagawas lang ko sa akong kagool. Babay, salbayas na mga gaon. Ayo-ayo sa imong pagpanaw, banyagaa ka. Minghaon minimo, Senyorita. Pare, higpit ka na yung bibuwag na mo ni mama ni mo. Ayo-ayo, anak. Hagtod sa hagtod, dili ka na mo kalimtan, anak. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.